ako tibor, ma-apply kong trabaho since nakagraduate naman ko. Wala akong makagraduate pangitaan na og experience. Ale, wala mo kuya pe. Uy boy, congratulations dahil nakagraduate na jud ka ba? Bitaw, kaluyan pod. Kaluoy ang maestra. Matay, mag spooting magay karon boy. Asa mang lakaw na to? Lano lagi na ako tibor, ma-apply kong trabaho since nakagraduate naman ko. Bantog gay pogi kay mong pulo. Problema lang nakachinilas ka. Ay, kalimot yung sapatos da, pero mga apply lang gyapon ko. Maayo bitaw na boy para magamit na nimo imong giskwelahan sulod sa 5 ka tuig. Ito, 5 ka tuig, 4 oy. Nakabalik biya ka no. Oh, bitaw day no, pero at least nakagraduate na ko. Boy, kung makasulod ka, pang libre dayon. Labon ka tong kulang ko sa tuition, wag gid mo nagpahiram. Wala pa manggug ko'y kwarta ato boy. Pero karon na pag makasulod na ka pang libre ha. Wala problema tibor, basta't makasulod lang ko. Banday ka boy ha. Good luck. Uy boy, congratulations din, nakagraduate na jud ka ba? Ay, salamat tol. Lagi kikilayan pod. Ano gyud na siya, basta mangning kamot gani. Kaluyan jud na siya. Karon na pod gani tol, maningkamot ko mga apply trabaho. Ay kana may maayo boy nga mga apply dayon ka kay fresh pa kay sa imong nahibaluan ba. Mao gani tol, paingon ko ito sa Kuya Frankie company. Di mga apply trabaho para makabawit ko sa tuition. Maayo bitaw na nga kumpanya diha boy. Pero nakoy dadugan. Di ka kasulod kung wala kay bakit. Ha? Unsay bakir kol? Na, unsa man taon ning tawhanan ni graduate na kawa pag yapon ka kabaloon sa bakil. Kana mo tabang sa imo habang nga makasulod ka diha. Imposible kay nakulog di ko dawaton. Bago akong graduate. Sa bagay, tama man pug ka. Tistingin na lang dito. Sige kol, mato na ko kay medyo udto na pod. Sige boy, good luck. Ma'am, good morning ma'am. Ay, good morning, sir. Unsay ato? Ma'am, mga apply kong trabaho diri sa inyong kumpanya. Okay, sir. Have a seat. Thank you ma'am. Mao ni akong application og biodata ma'am. Okay, sir. Ako sang i-check. Ay, sir, bago di kang graduate? Yes ma'am, atong niyag nga adlaw lang gyud. Okay, sir. Pero pasensya kayo, sir. Ang amo lang magindawaton. Katulang na yung mga experience. Ma'am, bago akong graduate, napasa kong utok ang akong mga naibaluan. Mao lagi, sir. Pero ang among patakaran diri na yung mga experience ang among mga dawaton. Sa to pa di ani ma'am, di ko madawat. Pero yung nga na, gid, sir. Pasensya kayo, ha? Ay! Naon sa mani nga dili mani mayo ma'am, naningkamot ra ba ko eskwela? Excuse me, naon dyan mo dira. Ay, na-apply ko diri trabaho. Di na ko dawaton kay wala ko experience. Mao magina ang patakaran, sir. Excuse me, ma'am. Excuse me. Dili ni mo siya dawaton kay wala siya experience. Oh, kay mao man gibalaod na mo dong. Saan man niya pagka-experience, ma'am? Kung dili ni mo siya dawaton. Kung na siya experience, dili gyapon ninyo dawaton. Kay mangita pa mong mga bakit. Ako nang kuban mga graduate, dili na lang katarbaho. Kay tungkol sa inyong mga balaod. Balaod na wala na mo. Undangan ninyo na nga mindset. Nakabayo mo. Unta ka ako ang pag-eskwela. Dapat mayroon sa eskwela nga perteng dagko. Wala akong makagraduate pangitaan na og experience. Ale, wala mo kuya pe. Ultra, dili na ninyo buhaton karong panahon na. Geng, geng. Ay, sir, sugod na kaugma. Yes!